Mandaue City Council nanawagan alang sa responsable nga paglabay sa naggamit na mga face mask sa mga lakang gisugyot nga himuon sa syudad. Adunay live update si Nico Serino. Nico? Yes, Bob, subay nining pagpasulob na og face mask sa mga pampubliko nga lugar na bantayan sab ang improper nga disposal sa mga gamit na nga mga face mask sa pipila. Isip proteksyon sa COVID-19, gi-require na ang pagsulob og mask sa mga pampublikong lugar sa Mandaue City. Apan subay niini nahimong suliran ang husto nga disposal o pagdispatchar sa ginamit nga mga masks. Sa pagsuroy sa GMA Regional TV sa pipila kadapit, ubay-ubay gyud ang mga masks. Sagad niini mga one-time use surgical mask nga klase ang iyanura nga gilabay sa dan. Gumikan niining maong suliran na nawagan og aksyon ang City Council. Sa virtual session kagahapon, gipapasar ang resolusyon nga gipangamahan ni Konsehal Joel Seno. Ilang giawhag ang Mandaue City Environment and Natural Resources Office kun CENRO mohimo og information campaign kabahin sa proper mask disposal. And there are a lot of instances nga makakita ka na ang kaning face masks nagipanglabay lang maski asa. That is a one source of infection. Importante ang sakto nga paghipos sa ginamit nga mga masks aron kalikayan ang kontaminasyon ug maprotehian sab ang kalikupan. Have an information dissemination with respect to the proper disposal by the public. Sa dinala itong mga hospital, by the public in general in Mandaue, how to properly dispose the face mask. Apan wala pa kadawat og kamanduan ang Mandaue CENRO kabahin ini. Hinuon uyon sila sa maong resolusyon kay importante nga tarungon ang paglabay sa mga masks. Ang labaw sa Department of General Services sa syudad misanungsab sa panawagan kay ang ilang mga personnel mao man say manghipos sa mga basura. Importante sab ang monitoring aron dili mapasagdan ang kalikupan. I-inquire na ko sa atong mga clean and green nga nanilhig. Kung doon na ba sila na-encounter ng mga face mask, giunsa sa sila na pagkuan. Pag-dispose, bali ma'am? Yes sir. Basi giubay na sila sa kadaghanan nga basura nga ilang masilhig. Kaya ako sa nang i-coordinate sa atong CENRO officer. Kung sa ang sakto nga treatment with regards sa Gipahibaw na Bob sa atong mga health officials nga ang proper nga pag-dispose sama ni mga surgical mask puston gyud og papel o baka plastic og isagol sa basura aron di kini mukatag Bob kun ugaling masagol na ni sa kinatibuk-an nga koleksyon sa basura. Sa Mandaue City dunay 5,000 pesos sab nga penalty alang sa mga tawo nga di magsulob og face mask sa mga pampubliko nga lugar. Bob. Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report.